Mga igsoon, ang atong Ginoo wala gayoy laing pangandoy alang kanato ang atong kaayuhan. Mayong adlaw sa tanan, ako si Reverend Noel Meñoso, usa ka diakono sa Archdiocese of Cebu. Welcome sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Buot ko, mamaayo ka. Mga igsoon, ang atong Ginoo wala gayoy laing pangandoy alang kanato, ang atong kaayuhan. Sa iyang mga sugo, sa iyang mga pulong ug buhat, wala gayud kini lain nga mensahe, kundili mensahe alang sa atong kaluwasan, alang sa atong kaayuhan. Ang sanlahon sa Ebanghelyo nagsulti sa atong Ginoo, "Kun buot ka, mamahimo mo ang pag-ayo kanako." Kining kaayo sa Ginoo, alang kanato, kanunay usab kini nato nga mabati kung sama kita sa sanlahon sa Ebanghelyo nga diha sa iyang paghangyo sa atong Ginoo, siya nagpadayag sa iyang kaabli nga mudawat sa grasya sa Ginoo. Kung atong pamalandungan ang pulong sa sanlahon, kung buot ka, atong mahikaplagan nga ato untang itugyan kanunay ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Ang atong pagtugyan nagpadayag sa pag-abli usab nato sa atong kaugalingon sa Ginoo, aron siya maglihok ug maggiya kanato kanunay sa atong pagpanaw niining maong kinabuhi. Amen.